Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, teknolohiya naman gyud ang atong gihisgutan karong buntaga. Atong ilailahon karon kining usa ka vlogger Sugboano ni siya. Ug usab ka empleyado sa BPO dinhi sa Sugbo tungod kay nagkasikat man gyud ni siya og pinangita na karon sa social media. Labi na iyang mga kwela kay mga gimmick sa ilang kinabuhi sa maong industriya. Karong buntaga mga kapuso, maila-ila nato si Sir Richard Remorta. Good morning, sir. Good morning, mayong buntag, Sir Nico. Daghang salamat, Sir Richard, for joining us. Can you tell us more about your vlog, sir? The Tragic Life of Bethany Gale. The Tragic Life of Bethany Gale is all about newbie. Ako kanang bag-o sa industriya, sa BPO. Kay lisod manggod. Wala ko kahibaw kung unsay pagtanaw sa uban, pero actually lisod ang pagtrabaho sa BPO. Ang uban makahuna-una sila nga igura mi mag-English. Actually, it's more than that because it's us talking to someone nga lahi man gud ang culture sa among mga customer. Dili man sila Pinoy. So it's more than just us talking in English, but it's also dealing with people nga lahi ang culture compared sa atua. Everyday struggle sa mga nagtrabaho sa BPO, sir, ang imong kanunay nga i-feature, sir. Daghan ang makarelate, makaingon ta. Oo, dagan-dagan. Magkatawagan ko sa mga comments sa uban. Kay we've all been to that situation. Gani ka nang makulbaan, ka nang usay, maghilak na lang ka sa kalisod, ka nang wala ka kaibagon sa imong buhaton. Magkatawa ka nga maghilak. Murag ingon na gani siya. Dagan-dagan makarelate, especially nga ang Cebu ang usa sa pinakadaghan og call center diri sa tibuok Pilipinas. So may paborito nimo, sir, para nimo pod nga mitatak gyud pod nga skit or joke nimo. I think kanang ghost call. Kay if wala kay experience sa BPO, murag magunahon na kag unsa ng ghost call. Murag ang nahitabo mo ganato kay katong bag-o pa ko, I experienced it myself nga ang tawag diyan na ghost call. Ghost call kay kana man ang naimanawag, mo ring ang phone pero nagtubag nimo kay wagan nimo tingog. That's considered as ghost call. Kay wala man ko kahibugon sa pagtubag, nangutan ako sa akong murag TL or sa akong team manager kung saan pagtubag. Tapos niya na siya nga, give your ghost call. Kay wala mo ko kahibugon unsay ghost call niya, narapod ko, niya, dili na siya. Sayop na siya. Dapat na imingon na ka, I'm sorry, I'm not hearing anyone on the line. Inana na siya. Aligri siya huna-hunaon, pero makaawaw ba yapod? Doon na sa kina-post, sir, no, nga doon na kay followers sa social media nga murag na-inspire, nang-apply sa call center tungod sa imong ipangbuhat, sir? Ako nag-expect nga someone would apply sa call center because of me. Talaga nila nakipagpangutan naman daw niya, anong ni-apply maka? Why did you apply in a call center? Yang tubag kay she got inspired watching my video. Kay sa call center mo good sir, honestly speaking, murag mao rin yang BPO nga dili gani mag-matter kung unsa ka, bayot ka, laki, tiguang, nakaysakit. As long as you're able to do the job, you are very welcome. Ug dako yung tabang si Bethany Gale kanila. Sir, doon na sa kay mga words of wisdom o mga quotable quotes sa inyong trabaho, sir. Pananglit unsa to, sir? When in doubt, log out. No joke na sir. Dili lang to mag-log out no kay Ginoo ko basig mao na yung makapawagtang sa atong trabaho. Karon murag importante gyud biya nga nato trabaho especially karon nga pandemic. Kuan lang, when in doubt, do not log out na lang. Tapos when in trouble, focus on your goal but do not awol. Kaya ang kanang pag-awol di na siya maayo. Muna siya makapatangtang nato sa atong kumpanya. Sir, labi na rong panahon sa pandemya, sir, mas na-appreciate nato ang BPO industry. Murag halos ang kadaghanan sa mga industriya, sir, na nirado, nag-standstill, pero ang BPO padayon gyud gihapon og of course nakahatag gyud og kwarta sa atong ekonomiya. Naginay murag na connotation ba nga kanang mga magtrabaho sa call center para na sa mga wala nakahuman og college. But the truth is, it's more than that. Kay bisan biyag wala mi nakagraduate, as what you've said, sir, people are even calling us economy hero. Kay especially during the pandemic nga nagsira ang ubang mga kumpanya. Call center, the industry is still it's still ramping. We're still looking for additional heads. We keep the economy afloat. Murag na proud ko ba nga bisan di call center, bisan pag wala ko ka-graduate, kay bisag ako mo ko ka-graduate. Murag na proud ko nga bisag wala ko ka-graduate na ako naikatabang sa kumpanya. Nako naikatabang sa ekonomiya sa Pilipinas. All right, Sir Richard, message nimo sa mga nagtan-aw nato basi gusto sab ka mo invite nila nga mo check out sa imong mga social media accounts. Maayong buntag sa tanan. You can always watch my videos. It's
at Chardy4248 sa TikTok and sa akong Facebook page. It's Richard Remorta or The Tragic Life of Bethany Gale. Salamat kayo, sir, for having me. GMA7, proud ka puso. Salamat kayo. Thank you so much, sir. It was nice talking to you. Daghang salamat ug Merry Christmas daan sa Richard Remorta. Salamat, sir. Maayong buntag. Merry Christmas. Thank you.